I have to change my life. Nangambisyon ko. I make a clear vision in my life. I change my mindset. In order for me to change my life, I should have to educate myself. Kunya, unsa man klase sa negosyo nga inyong sudlan, pwede ka magsugod og gamay, nga pwede kang magmilyonaryo. Pwede kang magbilyonaryo. So I set a goal. Ingon ako, 1983 karon, at age 40, I want to be a millionaire. Pero sir, lami kay imuhang paminsar diri sir. O, murag gitaon mig naa sa park karon. Naara day Miss Balay ni Sir Larry. You're one of the richest in Mindanao. Number 1 taxpayer ka sa Tagum. Di na ginato na ikalimod, dato na gyud ka. Pero dili pod ingon halos tanan nakahibalo kung asa ka nagsugod. During pandemic, perti yung dako ako na budget, mga 35 million. Dili laog si Sir Larry. In fact, hamingon kag dili laog, nanghatag lang naman ni halos milyon, isa ka milyon siguro sa iyahang Facebook Live. Niabot na og 750,000 ang akong ipanghatag. Wow! Magbunggag, this is your proud bistak boy, Chito Samuntina. Ani atakaron sa mansyon. Sa usa sa pinakadato nga tawo dinhi sa Mindanao. Ang classmate ng bayan karon, Sir Larry Robinos. Sulod na ta sa iyahang balay. Hello, Sir Larry, kumusta? Ay, dili, ikaw. Sorry. Classmate, maayong buntag sa imo, Sir Larry. Wala ko nag-expect nga niya. Maulaw ko nimo. Ayaw pag-ingon ana, Sir Larry. Ako may mas mauwaw nimo. Sa lain nga bagay, maulaw ko kay Murag. Pero buyag katunga, ramag ko mag-distansya. Pero sir, na-amaze ko sa entrada pa lang sa imong mansion. Murag, kisa may hilig diri sa inyo o gardening. Mani trabaho sa akong asawa. Dere Driveway man wala may problema mo toyo. Imi bitaw himuong garden niya. Siyempre di man ta kay atong panahon na masiling lingaw. Nagustuhan na po nako kay kanang nami mga kinahanglanon manguha ra ko diri. Tinuod. Sir, pwede ba tamo ko ano? Sulod daw na, sulod. Nagkaila mi ni siya. Wag, di ko nagkaila god. Murag napaila-ila sa birthday to ni Bite King. Pag-iingon ni James, kaya, Ilway-ar mana. Ko, Ilway-ar? Furniture? Oh, yung uncle, kaila na yun! So mauna na ingon ko kay James, nga dili pwede nga dili chit-chat si Sir Larry. Mauto nga ni attack ko dere. Busy na si Sir Larry pero wa siya mabuhat kay ni attack ang inyo ang uncle. Si Sir Larry, ang iyahang kumpanya, isa na sa mo'y ako ang nadak-an. Pasabot sa gidak-an is, familiar na kay ko sa pangalan sa iyahang kumpanya. LYR. O, di ba? Kung ikaw taga Mindanao, laing yun og wapo ka kailaning LYR. Mao nang ako, di ko katuoy nga katubang na ako ang tag-iya sa LYR dinhi. Ug mao ni Sir Larry, ang ako ang gusto ipangutan na sa imuha. You're one of the richest in Mindanao. Number 1 taxpayer ka sa Tagum. Di na ginato na ikalimod, dato na gyud ka. Pero dili pod ingon halos tanan nakahibalo kung asa ka nagsugod. Pwede ba man nimo mabalik sa unang panahon, Sir Larry, kung unsa ang inyong pamilya, unsa ang imuhang gidak-an, unsa ang inyong estado, Sir Larry? Ang kinabuhi magud nako, walay nakaagi sa akong naagian. Bisag katong akong mga barkada sa walay nakaagi. Imagine, nag-first year high school ko 17 na akong edad. Sa upat ka tuig nga dapat mag-eskwela ko, wala ko ka-eskwela. Naabot ko anang Mawab, shout out diha sa taga Mawab ha. Tulo ko ka tuig diha manggarab mangani. Naabot pa kog pigkawayan manggarab lang tungod sa kalisod sa panginabuhi. Napulo may mag-igsuon Chito, ako'y kinamagwangan. Ang akong amahan masakiton, dili magkatrabaho. Ang akong inahan, narapod sa balay, niya magtabang-tabang. So, ang tanang responsibilidad sa pamilya na anak ko. Mao na nga, for the span of 4 years, wa ko ka-eskwela. Pero, ingon ako, I have to change my life. Nangambisyon ko. I make a clear vision in my life. I change my mindset. In order for me to change my life, I should have to educate myself. Diya, nag-eskwela ko. Nakadungog bang ko nga sa UM na janitor. Nga libre mag-eskwela. So nangita ko way nga makasulod ko. Now it was so happen si Nungboy Valdivia, naaman na siya sa custom, nag-retire na karon. Mo'y nagtabang na ko, gidako niya ni Mr. San Jose. Wow. Oh, so pag-abot dito, ang giingon yun ni Sir San Jose, naku bata, ang kailangan namin dito, 21 lang. We have
23 sa ngayon. So may reserve na 2. Yung 2, hindi siguradong ma-enroll. Kasi kung walang mag-withdraw, hindi yan ma-enroll. Baka next year. Diha na po ko nakakitag butas. Ayun ko, sir, himo ang tulo ang reserve, sir. Kung di ko ma-enroll ron sunod tuig na, pero tuguti nga mo trabaho ko karon, mutabang ko, kawaman ko ilingaw, wala man ko'y trabaho. Very insistent ko. Then, na-convince na ko. Sa ikaw bata, basta hindi siguradong ma-enroll ka. Wow. Kanang UM, usa ka hektarya ang loan. Diha ko gibutang. Kasi trabaho ni dito, Sir Larry. Maglimpisa. Hawad ko kuha maglimpisa. Buntag hapon, maagian ko niya. Perting gwapuha sa plaza. Kanang well-maintained. Pag-enrollment, I was so surprised. Ingon siya. Ipatawag mo ko, bata, talaga bang gusto mo mag-aral? Kuya, sir, kaya nga nagpakahirap ako eh. Gusto ko talaga mag-aral. Sa alam mo, nakikita kita, ang sipag-sipag mo. May nag-withdraw isa, pero 2 ng reserve. Pero ikaw, sabihin ko sa'yo, mag-enroll ka ngayon. Believe ako sa ugali mo. Sagot kita kay Mr. Torres. So nag-enroll ko. Diha nagsugod ang tanan. Janitor ko diha 3rd year, 4th year high school. Pag college, 1st year, 2nd year. Ang problema diha ito, ako kahuman eh. Nga naman, Sir Larry. Mag-enrollment for 1st semester, 3rd year na ko, naoperahan kong appendix. Wala ko ka-enroll. Kanya nahitabo, doon ako'y kauban sa una diha, supervisor sa insurance. Iya kong gi-recruit. Ako una-una, for the sake of experience, malingaw ko, nisulod ko. Ang nahitabo, after 4 months, katong nag-recruit na ko, gidimot, ako'y gipuli. Supervisor, kung saan naman eh. Then after that, I was designated as a district trainer. Naman ko'y abilidad. After 6 months, wala pa 1 year, I was promoted as branch manager. I was assigned in Marvel, South Cotabato. Ang Marvel before, pinaka-worst nga performers in a span of 5 months, number 1, Visayas and Mindanao. So nakita na ko, I can discipline people, I can motivate people, mauto nga nag-ana ang sales. Nakahuna-huna man ko. I think dili ang akong linya sa insurance. Kaya nagkauna-una naman ko, if I want to be rich, I want to be a millionaire, I should have to engage in entrepreneurship. Kaya magani na kung ibaligya ng mga intangible products, kana pang tangible. Ingon ako, nag-resign ko, nag-ahinti ko diri sa Cotabato Appliance. After 1 year, nag-open na po ang Taplaza, katong nag-recruit na ko sa insurance, iya na pong gi-recruit. Sa pre, nagkinahanglan og sales manager diri. Tanaw na ko mas gwapong opportunity ni transfer ko. 1 year ako diha. In a span of 1 year, I am able to save 9,000. Diha man ko nagsugod na 9,000. Dako na to, sa una. Dako na sa una. kayo. Nakasave ko 9,000. Mo namingon ko, Cheto, lakas kay ko sa Ginoo, mga classmates, sa mga followers ni Cheto, maura ni gyud akong i-share sa inyo. Ang tanang mga butang, kung imong tanawon frustration, mahimong potential nga kapital nga pwede mausab imong kinabuhi. Right. Kay after 1 year nga nagahinti ko, nawa man ang kuryente. 1 year ang dani ko nga nawala. Walay kuryente, di na ko kabaligyag appliance. Wa may mamalit. So yun ako, mangita ko way nga dili mas stagnant ang akong pamilya. Mangita kog negosyo, I think this is the right time for me nga isit na ko akong direksyon. Katong nakasulod ka sa Cotabato nga appliance, nakitaan na nimo imong kaugalingon nga ingon ani ang ako ang direksyon. Feeling nako na ako sa appliances, dinhi ko madato. Nag-set ba ka og goal, Sir Larry, nga dili ko mamilyonaryo in the next few years? Actually, wala pa to sa akong mind. Okay. Kaya i-transfer man ko diri sa dihang nausab, nisulod kong appliance na maligya ko. Diha na nataw ang akong pangandoy. Nisulod kong appliance, dili para mukita lang. Nisulod kong appliance para maobserbahan ako unsay trend sa marketing. Experience. Maka-experience ko. Kaya wa naman ko panahon nga mag-eskwela. Gigaydan ko sa Ginoo ba nga. Dili na nimo dinha linyas. Ang linya nimo dinhi kan dapita. So diha na tao ang akong ambisyon. Ingon ako sa akong asawa, siguro mao na ning panahon nga i-execute nako ang gusto nakong mahitabo nga dili maagian sa akong mga anak ang kalisod nga akong nagian. So I set a goal. Ingon ako 1983 karon at age 40 I want to be a millionaire. Pag-abot ako 40 daghan naman kong milyon. Dili lang isa ka milyon. Na maingon ko buutan kay Ginoo. Gipangga tas Ginoo, kung kamo naglisod sa inyong kinabuhi karon nagpait, dili nagpasabot, nga wa mo panggaas Ginoo. Gipangga mo sa Ginoo. Kaya lang gitagaan na mong challenge, sulbara ang challenge. Pag nasulbad na nimo, lipay ang atong Ginoo diha. Every kalisod is a blessing yun. Kay mao man ay muhulma sa tuwa. Pila na ni katuig, Sir Larry, nimo nga
Actually, 18 years na ni. 18 years So na kung ni. makita ni mo ng mga palm, that is 18 years. So, Ah. to among mga rooms taas, Sa taas ang mga rooms. Pila ni kabuk kwarto diri Sir Larry? 5 ni. Puro tanan na sa taas ang mga kwarto. Isa dire kay kung ang akong mga anak mo ari dire, tagsa-tagsa sila nga na reserve sa apo. Unya ka ni murag unsa ni siya receiving area kintahay Receiving ni siya area. diri, no? Unya ka ni unsa man ni diri Sir Larry? Kini dire, na mga kuan dire oh. Mga koy. Koy. Pila ka buok koy nimo Sir Larry? Daghani kay si Alex na may nagkuan na ni. Pa- Tutaw niya dito, pakita na ko kung dagko nga tag 15 kilos. Katong nag-ingon ka, Sir Larry, nga ang imuhang giset nga goal at the age of 40, magka-milyon ka, pero dili lang milyon ang niabot sa imuha. Tungod ba ni kay nasugdan na nimo ang LYR? Ang LYR gisugdan na nako 1983. That's 83. February. Murag na pa may mga diskusyon ni Mrs. Kaya siya nga, Dad, Pebrero ra ba na usay kuan magkuwang na is pizza. So kinala na ipamahiin. Ingon ako dili ko motuog pamahiin. Tanang panahon, insaktong panahon nga imong sugdan kung naa sa imong hunahuna. Kilalang ka minuto di ka ginhawa, patay ka, di ba? So gamit tanan ang panahon. Sugod kong Pebrero. Unsa to imuhang gibaligyaon? Ang akong gibaligya niya to furniture. Istudyuhan mo gud nako. Nagkuha kong isa ka tao, ikaduha ko, niya na helper ako, manghod si Bining, upholstery. Okay. Katong upholstery, magod tabunan man na, Ah. kutson. So nagkuha ko isa ka tao, maluoy ko sa akong kaugalingon ko akong balikan. May pa to akong tarbahante, magkapamalingki ka, karne, isda. Kami tao ni Mrs. Kuhan lang yun, buwad, kanang tangkong, munggos, mora na among stock ka ng munggos. Kasi you will never succeed as entrepreneur kung di ka kahibaw paggunit anampong disiplina. Ang disiplina gikinahanglan sa budget, sa kaugalingon, sa imong mga tao. So muna nagdako, katong akong tarbante, nagtaliwan naman guto, may tuig, wala na siya. But he served the company sa ako for 41 years. Wala yun na muhawa. Di man yun siya gustong muhawa. Kaya ingon siya nga, boss, di yun ko muhawa din eh. Kay nagkapahimo ko gwapong balay, napaeskwela na ako akong mga anak, Right. tungod din sa LYR. Kung lain pa akong amo, dili maingunani. Kasi ako wala ko yung nabiyaan nga tao, Chito. Basta tarong akong mga empleyado, di ginana ko biyaan. Let me take good care of your future. Sir Larry, nagsugod ang tanan sa usa ka furniture. Fast forward to today, daghan na kay kag kumpanya nga gigunitan. Pero pila na kabuok kumpanya ang LYR karon, sir? Ang under sa umbrella sa LYR. Daghan-daghan na natsit. Napon may water refilling station, na may gasoline station, na may depot di Asmaco, na ako'y security agency, karon Wow. nagsugod na po ko grocery. Wow. So nag-diversify me. Wala ko nag-focus sa isa lang ka negosyo. Tungod kay akong gitanaw nga makatabang ko sa atong komunidad, sa atong gobyerno. Kasi kung mag-focus ko og appliance, na naman ko dinhi. So Yes. dili na ko kanegosyo Yes. dire. So ang ako karon, akong mindset na magud karon Chito, dili na para sa ako. What for? Naanan ako ba? Sa akong edad nga 71. Di na ko kinalan magtrabaho, yung trabaho man ko. Pero nga nung magtrabaho man ko, dili tungod para sa ako. Dili tungod para sa akong mga anak. Secured kay na akong mga anak na sa akong pundar. Pero nga nung nagtrabaho ko, nag-import ko, lalo na diri sa social media, kay maumaniin karon na nag-import man. Tungod, gusto na akong magkatabang sa Pilipino nga mulambo ang Pilipinas. Sir Larry, kadjot lang. Unsa man ning imuhang, unsa man ni sila? Imo ni koleksyon? Kay Alex na. Sa imuha din ng anak. Mga koleksyon niya mga tarantula. Sus, ginoo ko Kay Alex kuyawa na. ba ani? Hilig Uy, man siya. wala pa so far ni kamang si mong kwarto ani. Murag wala pa. Wala pa. Tinangga man niya, di man magkagawas. Hala na ingon ani si Sir Larry oh. Maski tawagan ni sir. Kasi may tawag Basta may tawag ani nga. Alex, kay Mrs. man na, mahilig mo siya o kuan. Ayang no, gwapo mo rin sinaunang Spotify. Yung mga ni ang diriga kaon si Sir Larry. Mao na mingaon ko ani dire. Nya kaning mga ko ani LYR ni tanan. Produkto ni namo. Kanang nailhan gid mo sa kanang high quality gid nga kuan sir no furniture gid no. Dili high quality lang. Nagkiter mi sa upper level pero sagaran gyud Down. nami sa masa. Right. Kasi right, nooy kay ng masa nga biyaan ako. Ang among produkto nga pang masa dili mahal pero quality. Right, right. Mao na nga nagdako ang negosyo kay love sa tao ang among produkto. Bisag unsang negosyo, dili gid nimo biyaan ang word quality. Quality yun. Tinuod yun. Quality sa Tinuod serbisyo, quality sa produkto, Tinuod yun. quality sa imong leadership. Karon nga nakabalo na misi mo hang giagian nga dili gyud
lalim gikan sa kapobrehon hantod sa kung unsa nakakaron. Ang pangutana magyud kasagaran sa mga tao, unsay proseso aron nga mopareho sa imuha nga grabe ang paglambok. Ang pinaka-importante, kini nga pong gas-gas na ni kanang mindset, imong pagpanlantaw, tanang mga niangat sa kinabuhi, pareha ra mig isulti, imong mindset, imong pagpanlantaw. Pag ang imong mindset positibo, kung unsay imong gusto maabot na nimo. Kasi ga-attract ni ang Right. imong utok murag naay magnet gani Right. nga ang magnet pag unsay imong gihuna-huna mo suod. Pero kung ang imong huna-huna wa kay kaya ni surrender ka, walay mahitabo. Mao nang ako, I never surrender. In my life, I never think about the problem. Dili na problema para nako, it's challenge. It's challenge that I have to solve. Kasi kung maguna-una kag problema, nya di nimo masolbad, mawadaan ka na og gana. Ang tanang problema may solusyon. Pero naay problema nga walay solusyon. Pero para nako, nagya po solusyon. Leave that problem alone. It will solve by itself. Basta ang importante lang yun, we will never surrender. Never entertain any negative thoughts ni katiting. Pag inana imong mindset, there's no reason nga di ka mag-asenso. Believe me, pinangga tas Ginoo. Unsa ba gyud ang kalahian nga mindset sa mga dato nga mas ni dato og sa pobreng nagpabiling pobre ug mas ni pobre pa? Dili na ko ilayo sa uban sa ako lang ha. Oh. Di man ko dato. Right. Pinaka-pobre man ko. Anak kanindot na ko, pobre ko, pero I have dreams and vision in my life. Gitrabaho na nako. Mo bitaw na nga naningkamot kung mo eskwela ko. Kasi that's one way that I can change my life. So, ang katunda to, mayog samot og kadato dili, daghag dato kani adto nga napobre na karon. Daghan pong pobre nga nadato sama nako. Naara gyud na dinhi. Pero unsa man gyud ang mindset dapat, Sir Larry? Ang ako gyud i-suggest, gusto na to magkahuman og eskwela para magtrabaho, dili. Mag-eskwela ta para magnegosyo. Diha ta nalugi sa atong mga amigong Filipino-Chinese. We have to change our mindset. May fellow Filipino, kaya ni na to. Gusto na to mo asenso, daghan kay opportunity diri sa Pilipinas sito. Usmon yun na to ang atong mindset. Ayaw mo aspire nga magpabiling empleyado. Ang akong mga empleyado, mo na akong inasulti. I don't care mawala mo sa ako. What I care ni asenso mo sa inyong panginabuhi. Wow. That being said, Sir Larry, isa sa imuhang mga companies nga under sa LYR is lending. Ang structure sa inyong lending, Sir Larry, unsa tong inyong share nga structure sa inyong lending? Ay, yeah. Oh. Inguna na manggod ang ako nahuna-unaan. Wala na'y pwedeng mutabang sa mga empleyado gawa sa amo. Makarilit man ko, kaya diha man ko gikas pobre. So nagtukod kong negosyo nga ang akong mga empleyado, mahimo na akong business partner. Wow. So to mention, Tagum United Finance Corporation, Venus Finance Corporation, LYR Lending Corporation, Ruby Lending Corporation, upat na siya ka-korporasyon. I only own 51% of the share of stock. 49% ang tag-iya na akong mga empleyado. Akong driver, ng akong mga body na ko, gitagaan akong opportunity nga mahimo na akong business partner. Mo na nga, pag doon namin mga okasyon, ang sangod na ko sa ila business partner. O, kumusta ba? Good morning, partners! Dili yaga-yaga. That is the real truth. I never think about myself una. Yes. Ulahi ra gyud ko. O, so mo na yung sikreto sa negosyo. Katong niingon ka nga, even your driver is your business partner, kay naa siya investment dito sa inyong isa sa inyong corporation. Sa isa ka tuig ang iyahang passive income, pili gasulod sa iya. I will not just mention the exact amount. Yes, of course, of course. Bisag mo undang na siya, kanang iyang gidawat, kapila-pilo-piloon na kanang iya sundo. Nagkapabalay, hamugaway na siya. Pero di man siya muhawa na ko, kaya ngun niya, wa man ko laing nahibaw ang trabaho. Sir, diri raman, at saka, muunong yun ko nimo. Gawas kung di na nako kaya, sa kong lawas, mananghid ko nimo. Kaya madisgrasya pa unya ta, dagagasalig sa imo. Yes. Kadang ako mga bodyguard, may mga investment na. Wow. Katabang na mo diri, doon na yung mga investment. Wow. Ako yung gitagag opportunity. Kaya walay laing pwedeng motabang sa mga tarbahante sa empleyado gawas sa amo. Mao na akong mindset.
Daghang kay kog natun-an Sir Larry no, especially sa kuang anak pug ko yung mga tao sugod na tag-investment ninyo dira. Dili bitaw. Unsa man ni Sir Larry diri? Una office nimo ni? Hindi, Unsa man formal ni? dining ni. Ah, dining. Oh, Sir, ang kining mga naa mga display nimo unsa man ni sila mga antique ni? koleksyon na Koleksyon. sa akong asawa. Ato siya mag-tour. Siya dad, lami lagi ni ibutang dito. Kung ikaw, bahala ka. Kaya kung ako di man kumapalitan na, kay mahal man na. Kaya mo kantidad na tag 100,000. Sakto naman ko na. Nauna last one. Pila ni ka hektarya sir? Kung nga rin sa hektarya ang... Half hectare ang compound. Sa una, mahimuot ko sa kong anak. Ingon ako, prepare mo. Oh. Sa gawas ta mga on. Oh. Ha, pag ingo gawas. Happy po sila. Pero nakasita. Ikaw dali na. Tikasan yung kadadoy. Ingon mo sa gawas. Kung saan yung gawas na tao? Dako kayong pool ni Sir Larry. Dito sa Okay, Merville, nang i-develop na kong inland, mas dagko to. Mas dagko pa ang mga Bisa pag swimming isa pools. kalibo ang maligo, Pwede. Kani diri ang imuhang mga apo diri mag-swimming. sa bago pa ni sige Sa bago pa. sila na linagubog Karon wala na kayo. sila mao ni gamay na mo nga function room ay mga Function room. okasyon ni ami diri Unsa man ni diri ah? kaning niya gihimo ko ning pispan sa una Fish pond. Ah, hantod okay. karon Diri ang imong mga collection nga koy. oh Kajut lang Sir Larry. Mauni si Alex. Sir, ang imuhang isa si mo mga anak, sir. youngest na ko Youngest, ay, Oh. hello si mo. nalang ko'y problema ani Nasay kung pwede ayaw ka magdool-dool na ko kay mas gwapo man siya na Actually, marag mamao ba yung naong sir? Mamao. Si Alex, ha? Comment down below. Kung ganahan mo nga i-chat na ito, may gwapo po dig story niya sa kinabuhi. Kaya dagko na ba? Tag-sobra ni 10 Dagkuan na po kilos. ani imong koy, sir. Uy! Pero sir, lami kay imuhang paminsar diri sir. O, murag taon mig naa sa park karon. Naara day Miss Balay ni Sir Larry. Giunsa nimo pag-train ang imuhang mga anak, Sir Larry, pag-abot sa finances? Yes, dato na kaayo mo. Si Alex, na-meet naman gid nako si Alex. Grabe ka, humble, down to earth, low-key gihapon kaayo. Giunsa nimo pag-train ang imuhang mga anak, Sir Larry? Unsa ka nga klase nga amahan? Doon naman ko'y perception sito, nga dadato ko. Tungod kayo naka-treasure ko. Mhm. Definitely tama gina siya. Di man ko madato kung wako ka-treasure. But the treasure that I'm able to dig is not below the ground. Kaya nga, gihimuan ako na siyang motivational words. Kung i-address na ko sa tanan akong mga classmate, i-address na ko sa imong mga followers, ingon ani ang akong isulti. You can dig a treasure not only below the ground, but it is within your body, in your heart, and in your mind. So, pag-abot sa pamilya, disciplinarian ko. Matawag na itong successful ko. Mhm. Naabot na ko akong gustong mahitabo. Mhm. Pero dili garantiya nga sa imong mga anak, ingon anak gihapon. Kung doon na kay gipundar, mao pa na hinungdan nga magpatay ang mag-igsuon tungod sa kabtangan. Mao na nga ako, disiplinarya ng kuwaykot sito sa akong mga anak. Mhm. I use my heart, I use my mind. Dili pwede kanire akong gamiton, maluoy ko. I draw the line, ingon ako sa mga anak, gagmay panao. Dili nyo pwede ni himuon na. Ingon ani ang atong palisiya sa atong pamilya. Mag-away mo, mag-igsuon, dili pwede. Pag naay problema, mag-istorya mo. Karon pag dili mo tuo, primero, okay ra, pag ikaw mo rin gihapon, ako na silang bunalag bakosoy. So pagka man akong istoryahan, anong gihimo ko man na sa inyo? Tungod kay gihigugmat mo. I love you, I want you to grow. Na disiplinado mo. Mhm. Mo na nga, di ka kadungog ako mga anak nag-away. Nga naman. Ah. Naugali na nila eh. At the same time, Chito, I make myself as a model. I make myself as a model sa akong pamilya o sa akong mga empleyado. Pag-abot sa kwarta, Sir Larry, si imuhang mga anak, pasagaran na yung mga ingunani nga, dato ko, so ako ag yun ang spoil lang ako mga anak sa ilang mga gusto. Ingunana ba imong pagpadako sa imong mga anak, Sir Larry? Kanang word nga, spoil, Chito, imong patuyangan, it will destroy sa Wow. ila. Sila, guys, eskwela, di man may magpadag kwarta. Luprid lang naman sa ikabalon. Wala na mong tagay. Gawas tong pag-eskwela na sa Davao, pero naka-budget yun na everyday. Naka-save pag gani sila. Kasi I want them to value kanang piso. Dili na ako na gitolerate. Then pag abot sa financial na mo, ingon ani ang akong gihimo. As of now, I decide everything what is good for the company. Ang akong tulo ka anak, ako ginang gi-provide. Balay. Kay Alex, mas gwapo pa na yung balay kaysa ako. Si Jojo, si Eric, ang eldest nako, dili kayo, kay gamay pa man among negosyo, gipabalayan nako. Mhm. So, gi-provide nako. Ang tanang needs,
gasolina, kuryente, tanan, sagot na siya sa kumpanya. Ang gastos sa tanan sa may eskwelahan, sagot sa kumpanya. Pagkauman, ako silang gisweldohan for their extra. Nana sila Right. sweldo. Mhm. Dili sila pwede mo withdraw og kwarta nga personal. Walay withdrawal diha. Ang mga anak ni mo, Sir Larry, tanan sila, Yeah. sakop sa imong kumpanya. Yeah. Officers po din na sa imong Yeah, kumpanya. Lahi-lahi lagi gunitan. nag-handle sila og different business Businesses. units. Pero ako'y pinakataas. Right. So, mahibawan man ako, kay wala may chiki, walay kwarta mo gawas, kay ako may signatory, ako ra. Mhm. So, kahibaw ko. So, pag nagkuhan ko, mo question ko, Mhm. magpasalamat ko sa akong mga anak, kay nisunod yun sila nako, walay problema. Yes. Kaya na may mga apo, a week ago, ako ganing gi-open sa ila. If in case you decide, kay di man ako itugutan nga magnegosyo sila lahi. Mhm. Pero karon ako nang gitugutan. Ingon ako, I think this is the time. Kung namoy nahuna-hunaan magnegosyo mo sarili, I will support you Ay, wow. if it is worth to be supported. Right. Kasi ang akong negosyo, ang tanan na kong napundar, equal ang ilang share of stock. Wa ko gipalabi. Para walay issue, anak ko na nako, Mhm. pulos ko na gipangga. Gikinahanglan kung buutan ng anak, mas buutan ang ginikanan. Mhm. Kung disiplinaryan ang anak sa sarili, dapat mas disiplinaryan ang amahan. So, dapat ang mga anak mo look up sa ginikanan na ilang modelo, ilang mga asundon nako ang gihimo sa akong amahan. Right. Kaya nga ako, mayroon kag, what is success? Success, dili lang sa imuha. The definition of success from first, second, and third generation, kung unsay gisugdan sa first generation, gisugdan ako magpadayon. Mo ginakinawa Kasi yung success. ang definition ako sa success, Mhm. ang akong definition, happy ang akong mga empleyado. Happy ang komunidad. During pandemic, pertig yung dako ako na budget, mga 35 million. Walay na ngayon nako. Pero nakita man ako kag kinahanglan. So, ina nako ko mga anak nako kay kawalan sa ato ni. Dako kawalan pero dako nga indulensya sa Ginoo. Ibalikan nako kana ni adto nga ako'y ginatabang karon kita nimo tabang. Kaning baha nga karon lang 8.9 million na bayaran ako sa bugas. Tanang affected akong gitagaan. Mhm. For what reason? Makarelate yun ko. Mao day ma-misinterpret ko. Moingon sila, unsa kuno'y daganan ako. Nako sila, mamulitik ako. Mayo ng klaro, mayo ng klaro. Akong klaro niya, kaya naghabi yung palugar nimo. I will never enter into the arena of politics. Right. Di yung kumusulod diha. For what Right. reason? Mas daghan kog matabang sa Pilipino kung dili ko politiko. Kasi pag nagpolitiko ko, ang mayan akong plano, mahimong mawala. That's Yes. one of the reason nga ni dangop kog social media. Kasi ang akong mga gustong mahitabo, akong mapaabot through social media. Sir Larry, kahibaw ko nga, daghan patagpiding may istoryahan, pero sama si giingon ni Sir Larry, nisulod siya sa social media pod kay gusto niya nga makaambit, makahatag og insights, makahatag og tips. Dili laog si Sir Larry, gusto niya i-share ang mga nabalaan niya. In fact, hamingon kag dili laog, nanghatag lang naman ni halos milyon, 1 milyon siguro sa iyahang Facebook Live. I-follow na to ang tanang mga social media accounts ni Sir Larry para mas mudaghan pa ang atuang mabalaan sa kinabuhi, sa pagpaningkamot, sa pagdiskarte, sa pagdisiplina, ug labaw sa tanan ang mahimong dato ug mindset. Daghan kaayong salamat sa imuha, Sir Larry, dinhi sa programang Binisaya Chit Chat ato ni LYR. Sir Larry! Sir, salamat kayo, sir! Attorney, programa para sa tanang Bisaya. Chit Chat Attorney, inspiring, entertaining, talk show sa mga pista. Adik na, uban pa, Chit Chat Attorney. Kinahanglan, classmate na tagkaroon. Abi ni mong kalo, imbargohon. Ay, Margon! Sa loob dabi. Classmate na Adjust na. mo na. Maone ako ang wala na sulti kaganiha. Aside sa atangan ninyo ang chit-chat ato ni matag Domingo, naatay dapat atangan nga pangbuntag nga show sa social Yeah. media. Sa Facebook page ni Sir Larry, mauna ang Good Morning, Good morning, Classmate. classmate.